Kabe. Dili man agi hoy. Dari agi nanda. Hapit naman ta. Okay. Lilisin. Gianan pa ni? Tabi. Ano ka ba lumang ka na agyan ng rin? Dre, kung may ka na po yun. Okay. Kana akong gi-profile dre, may nagikuha. Sino ka ba? Imyat. Ha? Imyat. Laka. Pinto kita diri ba? Makilid kayo. Una. Sige na kaya mo. Ako na ba tabunan? Uy! Una! Una, kilong kabalong. Sagtura mo! Ito kan, video. Ikaw video, uy! Uy! Kapoy mo? Looy. Sulit. Thank you.